Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Oh, ipatawag ti ka tungod kay unsa ba ning binuanga nga imong gihimo? Anong nagbuot-buot ka man og pausab sa mga titulo sa akong kompanya nga way pagtugot gikan nako? Ha? Pasabta ko no ko ini Renato. Pasabta ko kon nganong imo ning gihimo. Tingog dayon. Pasabta ko no ko ining tanan. Kanang relax lang, lo. Wa man ko'y daotang intensyon niya na ba? Gibuhat na nako kay naniguro lang ko nga ang atong mga katigayunan dili mailog sa uban. Wa man na usab ana ba? Imo ba akong apo? Unay tabog na siya itong mga pipila ka adlaw nga kalit ka nga wa dito sa life care. O nabalaga kay kuno itong tungura nga basin og unsay nahitabo na nimo? Nabalaka ka? Nabalaga ka nako pero ani mo pangita akon asa nako paingon. Dili na tinuod no. Nasayod ang tanan nga gipapangita ti ka. Wala gyud ko mahibaw kung diin ka paingon. Mga wag gyud ko mahunong sa pagpangita nimo. Ug nalipay na lang ko nga kalit nga nibalik ka rin karon. Sangko sa langit ang akong kalipay, lo. Wa ko himuot ini Renato. Niyan ako ang tanang dokumento. Ako nin paimbestigahan lakip na ang abogado nga ni pirmas mga papilis. Kamong tanan ako silutan ini. Lo, time pa unar gud lo. Silutan hinuon minimo nga amo magadigi protektahan ang atong mga negosyo. Oh! Ha! Giprotektahan pero hain ang pondo sa atong kompanya. O sa imong gibuhat. Lo, relax lang. Wa mawa ang pundo. So ako rin gikaingon. Ako rin girescue. Girescue. Ako rin gisecure ang tanan. O wa kay angin kabalakan ini. Kailangan lang mauli ang pundos kompanya nga nawa Renato. Kay kundili, ikaw may manubag ining tanan lakip na ang mga tao nga mitabang nimo. Nahibaw ba kagaw? Nga ni-surrender na sila sa tasyo og si Pipito? O bitaw ko nagaw. Mayo noon nga, mitahan sila silang kaugalingon sa mga pulis. Bitaw. Mas maayo man gyud nga atubangon na nila ilang mga pasangil batok nila, uy. Kaysa magsigilan sila tago. Pero gaw, o kabay plano nga to silang doawon? Doawon? Oo, istoryahon lang gud nato. Di ba, daghan maka mga pangutanan nila kung nganong ilan ning nahimo? Sa tinuod lang gaw, no? Nawad-an na gyud kog interes nila ni Tasyo. Pero gaw, wala ba gyud nimo sila isipa nga atong mga higala kani adto? Miisip ang gihapon ko nila, gaw. Pero, dili na gyud parehas ang akong tinagda nila kani adto og sa karon. Pero ikaw, gaw? Oh, parehas naman siguro ta og gibati gaw. Pero nakuryoso lang gihapon ko kung nganong ilan ning nahimo. Daghan ko og mga pangutanan nila nga gusto na kong mahibaw-an ang tubag kung nganong ilang gitumuan si Renato mga bati nga istorya. Mao sa dini asa kong huna-huna, gaw. Pero para na ako, no, tubago na lang siguro nila suskado ang tanan nilang mga kaso, eh. Kaya maura man gihapon. Kung maminaw to silang rason, sigurado man gyud nga modepensa sila silang kaugalingon. Bitaw sab no. Mas maayo magpaabot na lang ta sa resulta sa hukom sa huskado kung unsa gyud tinuod nga istorya. Husto kagaw. Ang husgado ra gyud mo ay makahatag og katin-awan sa tanan. Abi ni Mugaw, maluoy ba ako magunahon na usahay nila? Pero unsaon taman, ilamang yung mga tinuyuan. Looy gid gaw. Pero kung sadaan gid sila gaw, dawato na lang gid nila ang silot sa ilang sa. Kapait ka una-una-uno nga, mapilanggo ka hangtod sa hangtod. Maog gyud na isang putanan gaw kung magbuhat og dili maayo ang tao. Maningil gid ang balaod sa atong mga daotang binuhatan gaw. Kumusta ang inyong kahimtang din hitasyo? Okay, Ramilo.
Pero dinhi si Renato gapon. Ang sana iyang gibuhat din eh. Naglagot kay kunyalo. Gibugal-bugalan ko niyag mayo din eh. Ug naapag yung siya gisulti na ko nga nakapabukal ug maayos kong dugo. Ano man? Giangkon yun niya sa akong atubangan lo. Nga siya ko nung mismo mo'y nagpapatay ni Papa Binondo. Unsa? Nisulti siya ni mo niya na? Olo, mga perting na kong sukuan niya. Kung wa pa ko mapugi sa mga gwardya siguro ako na siyang napatay. Mao ba? Anong wa man ni mo ingna? Ngayong man sultiin ni mong mga gwardya ron maristo siya? Iya akong yung hungan lo. Wa makalungog ang mga gwardya sa palibot. Mautungan nakuratan silang tanan sidang mihana na ko ugatake ni Renato. Sagdi lang tasyo. Sagdi lang. Ngayon ako'y gihimo karon. Ug paniguroon ako nga manumbag yun siya nining tanan. Bito, Greg! Kinanglan gid nga manubag siya ini. Kay di ni tiyaw nga gihimo karon. Gipakasayon lang yun niya. Ang iyang gihimo. Nagbukal-bukal pa yun siya na daw. Ninyo pa yun. Ang isang silutan sa kamatayon. Kara. Kalma lang tasyo. Akong isaad ninyo nga sigurado yung manubag siya nining tanan niyang gihimo. Ito, tingaling tiguang nga mahulga ko niya. Usap na ni taburin. Naglagot kasi na ako. Kaya nga ano ko nung nawa ang dakong pundo sa iyang kumpanya. O mao na yung iso kito sa milakaw. Nagyaw-yaw. Nagatawa bitaw ko. Di na niya mabawi ang kwarta. Naanas mga mayong kamot ang iyang mga bahandi. Pero, Ren, di ba ito mabuktan sa dakong peligro ini? Nga naman. Bisag basuko pa siya na kunil. Bisag di na ko niya ilhon niyang apo. Walay kaso para na ako. Kinaanan na sa akong mga kamot ang ilang mga bahandi. Mayano, Ren. Believe ko nimo. Believe. Believe kayo nimo kay abtik yung kay kana. Naibaw ko nga. Giduaan ko sa tiguang nil. O nasipyat siya nining iyang mga moves. Kay bistado na kayo siya. Di na ko masud pa sa iyang bulsa. Nanawag biyato na ko si Atty. Cruz. Nga nabalaka kuno siya nining sitwasyon karon nato. Ano nabalaka man siya? Kung man namin mag-istoryahanay nga, wa siya angin kabalakan. Nanawag siya rin kay gitawagan kuno siya ni Goryo. Nga ipahatag ang ubang dokumento sa inyong kumpanya. Kay kundili, gihulga kuno siya nga mo'y unang ipapriso. Ayay. Kanus alang siya nanawag ni mo? Ganiya lang. Nagtugon mo ganito nga patawagon sa kuno kaniya. Kay ganihara kuno siyang ni kontak nimo pero busy kuno kayo permi ang imong cellphone. Pastil lang abogado. Pagka-nervyosong abogado. Ingala siya. Nga, atong niya na ko siya sa iyong opisina. Mupit ko rin dito. Sige rin. Pasensya na kaayo rin ha nga. Wala ko kapananghid ni mo nga nibalik na ko din sa amo. Nananghid ako si mong lolo pero ayaw ka bala ka. Musori ragyapon ko sa inyo. Wala ka sulit. Nakasabot ra ko, anak. Salamat kayo sa mong pagsapot. Doon ako'y plano ulit. Nga, palito na ko ni Yuta. Gikan din eh, hantod sa bakahan. Mao ba rin? Mayo hinuon. O gusto na ko nga palito ng Yuta kay ako ipanghatag sa mga tao nga tao yung mga Yuta taon. Kanindot ko na ng imong plano rin. Daghan yun ang malipay, ana. Actually, dugay na gyud kong nagplano ni ana. Pero gusto na ko nga angay gyud ang tanan. Pahimuan ako og plano ang dapit aron hapsay og limpyo ang palibot. O gusto ko nga magpabilin gihapon ang kabugnaw sa palibot sama sa mga dagkong kahoy o mga tanom. Gusto na ko nga magpabilin sa palibot. Maayo kay na imong nahunahunaan rin. Nalipay kay kong naminaw ni mo, ana. Ako ginay ipanaguro ni Mulit nga matuman gina sa labing madaling panahon. Ako na sang naistorya si Kapitan. O mutabang siya na to aron nga may istorya na ko ang tagiya niya ng maong Yuta. Mga Ramirez, mang kuno'y tag-iya, ana. Sora na namo sila.
Pero si Kapitan may pasalig mutabang siya aron nga mahangi o dayon nga palito na to ang yuta. Mao gyud. Makatabang gyud imos kapitan ana ren. O tingali, hasta kining inyong yuta nga gitarukan sa inyong bay. Sa mga Ramirez man tingali ni gihapon. No. Kabilin pa ni sa mga kaliwat ni tatay ren. Mayo na ulit. Kaya bini mo, nasab ko'y plano unta sa inyong bay. Aha? Unsa may imong plano rin na to? Ay, sorpresa na lang niya na eh. Basta, gusto na ko nga malipay ang imong mga ginikanan. Hangyo lang ako ni mo ren. Kung mahimo, ayaw na lang nagipadayon ang unsa may naa si mong naon ha. Lit. Gipangayo ginako ang imong lawom nga pagsabot ni ini. Naibaw ko nga dili ingon na nagkasayon. Unta tugutan ko nimo nga makapadayag sa tinudanay na kong gibati gidayan nimo. Renato, nakadayag kay ko si mong kabuotan. Wala ko'y duda, ana. Dako kayo nga akong pagtahod o pagdayag nimo. Wa ko makakita og lalaki nga sama kanindot sa imong hiyas. Salamat kayo ulit. Nalipay kay kong naminaw nimo ana. Pero bahin sa Lalita, naibaw kong doon na kay gitagawang pagbati na ako. Sa may rason nga, imo pagkumpantuson o ingon ni ini. Nganong magpaabot pa magkugdugay aron imong dawataw ng akong gugma dihan mo. Renato. Lolita. Ayaw lang kayo palabi og paduol na ko, Renato. Lit, di gugma kayo, taka. Sangko sa langit ang ako kaya kong pagkikugma ni mo. Renato, utang buot. Lit, dawaton mo ba ang akong gugma diyan ni mo? Lit, sige na. Lolita, maluoy ka. Ako isaad ni mo. Ako ipakita sa tanan ang tinud-anay na kong paghigugma ni mo. Hatagi o na kong panahon, Renato. Hantod ka doon sa man kutob. Lit. Koto bining si Mana. Mag-istorya na niya tagbalik. Bueno. Sige. Dili ti ka pugson. Magpaabot ko sa imong tubag kutob karong Biyernes. O lauman ako ang tamis ni mong pagsanong nako, Lolita. Wapaday ka batog siya? Wapa ko ka, Apits. Kami na kong gisipon ka. Sama ka, nagilak ba ka? Tutur gating si Kudri. Mga. Wow, tao na nalang ko ninumduman ba? Unsa man na, ang siyo? Gimingaw lang ko ni Lolita. Pareha dito siyo. Ako sam. Gimingaw na kay ko ni Glinday labi pag magpurol siya. Oh, good. Lisod kay Dre, giwa tayo makita nagpurol. Malaki. Mga pinireso din nagbago. Baito. Abi ni mo, Pets. Sakit man tod kayo ang mga nahitabo sa itong kinabuhi. Ilabi na gyud ko nga nawa na sa mama. Dayon sa papa. Nga, sa nahitabo pag yun ako. Pero nahibaw ko nga bisag unsa kasakit si Lolita ragay akong nahibawan nga may makahilot ug makatambal sa kahapdo sa kundughan. Tinuod gina siyo, tinuod na. Makarelate ko ni mo anang bahina, makarelate ko. Pagkakita lang ko ni Lolita, Pets. Labi nagmagpurol. Lagi. Labi na sa iyang pahiyom. Matambalan, magyudayon na akong mga kaguol. Ako sab. Kung makakita sab ko ni Glinda, Nga magpurol? nga magpurol. Malimot ko nga pobre na kong tao. Muwang bangag sa Lagi. Buti pa sabot, Pets. Nga sila ra ang bugtong bahandi nato ni kalibutana. Bahandi. Mabitaw nga, mag-uol yung ko nga magunaw na nga. Usaon na lang kung simba ko mahitabo si Lolita sa lain, mahiadto siya sa lain. Oh my goodness. No. Murag maog yun ay lisod, kaya natong dawaton siyo. Ginipirmi na kong gipangandaman. Kaya di ra bagid na tumatagan ng kinabuhi, Pets. Wala kita mahimo kung mahiadto sila sa lain.
Ambot lang kahapon makaya ba nako nga magtanaw nga adto na si Lolita sa laing mga kamot. Aw, makadamat naman siguro tasyo. Pero ang lisod yun kayong dawaton. Kung simba ko si Lolita o si Glinda nga magpurol, mahiadto ni Renato, ni Jonel. O na'y pinakakuyaw nga di yung ko gustong mahitabo, Pits. Tingali, naagi ko'y buhaton anak kung simba ko pilion ni Lolita si Renato. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.